Wapo kay Kung saan tanawon. dito te walay water district or di kasaka lang yun ang tubig. Di kasaka. Kailangan daw ka ng dako nga community para mag-request o tataod. Milyon-milyon mo daw na. Yes, in. Bilibot ba? Hindi ka nagbalay dito. Pero bahala to. Giunsa sa mga tao dito pag survive na ko'y tubig na. Na sa una kay nay naga-deliver og tubig. Pero kanang makahiring ng mga tig-deliver tubig ng tanker, pwede man na sila tuon dito kung naay mga tangke ang mga tao dito. Daw. Saga? Sita ulit. Vlogger yarn. Vlogger nga way vlog. Ganahan nang ko. Gusto na kay kanis YouTube ba? Sa YouTube? Pagtuon na mo pareha kay nang kulay og kuan map edit. Gani, di man ko balo. Ako